Pipila pa lang ka mga simana ang milabay, klaro na ang mga timailhan. Sa wala pa ni Ulbo ang gubat sa Middle East, hinay-hinay na nagpadala ang Estados Unidos o mga barkong igugubat o mga eroplano sa rehiyon. Dili kini aksidente, dili kini panghudlat. Timaan kini nga dunay dakong tinsyon nga nag-ung-ung sa tunga-tunga niini. Na nga tunga kababayan, kapin sa usa ka milyon ka overseas Filipino workers ang nagtrabaho sa Middle East. Mga ginikanan, manghinahan o gamahan, mga anak na nag-anto sa kalayo sa disyerto. Aron lang makapadala og kwarta dinhi sa Pilipinas. Apan samtang nagtapok ang mga barkong igugubat o giandam ang mga eroplano, unsa man ang gibuhat sa tong gobyerno, murag kulang ang pangandam. Karon nga misamot ang tensyon, daghang mga Pinoy ang naghangyo ng mga kapauli, nagkurog sa kahadlok, naglibog unsaon pagbiya silang trabaho ug puyanan. Apan lisod na ang sitwasyon, ang uban nga tugpahanan sa rehiyon sirado na, ang mga ruta grabe ka delikado. Karon nga gisugdan ang repatriation, dili na kinisayon ang pangutana. Nganong naghulat pata nga mosamot ang peligro sa dili pa mulihok. Sa panahon nga nagangat pa ang tensyon, mahimo pa unta magsugod og voluntaryong repatriation alang sa gustong muuli. Kayong mga OFW dili numero sa istatistika. Dili sila remittance machine. Sila mga Pilipino. Ang kinabuhi sa Pilipino kinahanglan hatagan og bili. Dili lamang kung naa sila sa tunga sa peligro. Ako si Roger Baliana, ang inyong komentarista on the dot. TV is a proud member of Philippine Press Club Incorporated.